Wala ni balik. Sinairo dari mangambak. Ayo kumpiyansa. Ayo. Ayo, nagtao. Ayo. Mo ni balay ni Rudy Bertosio dire. Oh, sama ya to. Una ana naik tanong. Sa ba? Basig hubog po ni tawanan no nara bisig bahan no, pero gusto ba ginag baboy dia. Tagay. May ay butang may auto sir. Sir, sir. Kanang dia ta mi diri sir ba? Kada gong sir. 5 na ni kabulan nimo wala nimo ni na kabayaran. Ani, totoo tabi na sir. Unya, O maningil mi nimo. Ngano gyud kang unya? Taas man nimo ni. banya Banya. magdabayad ako ana nya. Inyo orang dideo na kuha. Ya sir basta ada na to ana nga dako na magagawa na bayaran nito 5 na makabulan. Sinugo rin niya ni sir. Sinugor ako sa kumpanya. Oh, Unya, saan na ninyo akong motor ug di ko bayad? Mo ani dalon. Ako na magagawa nito. Sa sir kay magkuha sa kong kwarta. Ari sa ko susulod. oh sige sir. Salamat sir. Okay man. Ha? Bayad ba ka to no dayon? Agi lang kay gapadulong nagawas diri no na. Ah, may. May na makadala kwarta. Sir. Oy, Ako alam niyo akong motor. Kaya wala ko inog bayad. Sir. kanang sir bitaw. Uy, kanang niinom dito nga kanang pwede ra mo extend. Uy, pwede ra kayo sir, uy. Kanang pwede ra mo extend sir, wala ra day problema. Wala problema sir. Problema di ay. Oh, sir. Bisag sunod bulan pala ang bayaran Okay ra sir. Okay ra man dai. Mao din ang among na pabuhat dag so nagpasalamat yung tagdako. Oh, pasalamat sa Ginoo ba. Oh, mo ni o tara. Nakabuhat gimig balay. Salamat sa inyo guys ha. Ato ang itor sila diri so mo ni bago pa ning Mahuman. Yes. Mahuman. Hindi siya mahuman. Wala ni man. Wala pa. Ako kulang pa. Og mo ni diri, Ang tao ipa-itor na mo. O mo ni diri nya ang among mo ni masalakyan pero dili pig na siya gikuan. Aka nang si Chudigo wala pa na siya kuan. Ala sunod mo. Og mo na ni kay si Chudigo wa pa mo kita. Ang mo na ang balay na to no. Og mo ni. Indot no. Oh sige na. Og mosulod na ta. Mosulod na. Uy, Unsa? Inyo ning balay? Amo ning balay. madam. Nananaw na mo sa inyong patdan? Udto na. Wala madam. Abin no, walas madam. Padayon ka tanong.